karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Ako ka lang. Tawag lang ko ha, kung siya ba si Jerome ang miguba sa kaminyo ni Ate Alice. Okay, Tawag lang unya ko kung makita na nimo ang picture nga akong gisend. Bye. bye. Hain man eh. Uy. Hala. Si Jerome gini. Oh. Gi-edit man eh. Ikat ni Carlin ang iyang naw. Klaro kayo. Kung saan man na imong gitana o diha, Romero? Ha? Bay, ikaw na? Oh, ganun nakurat ka man nga nakakita na ko. Huwag nga nung imong nang gi-off ang imong cellphone. Ha? Doon na kay sikreto, no? Unsa? Skrito? Ako doon na skrito? Oh, wow eh. Ay na lang pa makak... Klaro kay si mong dagway nga nakurat ka pagkakita nimo na ko. Di ka gusto nga makakita ko sa naa sa imong cellphone. Picture na ano? Ha? Oo. Picture sa uyab. Unsa? Imong uyab? Doon na kay uyab? Hingano di ay. Kay bulungan ba gyud kun doon ako'y uyab ha? Doon na sa taon ko'y ka tutufuro eh. Unsa itutupo? Today, tomorrow, and forever love. Kamao ka sa dana da. Pero nga nung imong lagi nang gitaguan dahil imong cellphone. Ah, baby, patanawa ko. Patanawa ko sa imong uyab kung unsay dagway ana. Hindi ko eh. Maibog pa lang ka. Yabag ka? Ako maibog? Ngano? Gwapa gyud ka na ng imong uyab, ha? Aw, makaong yun ang batasan. Butan ba? Tawaan mo ba'y? Nalimot ka? Nga nag-goal ay mga asawa ka ron? Hoy! Ikaw ba, Romero ba? Ayaw pag-apil-apil sa away na mo ni Alice, ha? Di nga ako mag-goodbye. Naluoy lang ko niya, bay. Pero kuan ba? Ilain ba ato ba? Si Mang Tagamay, bay? Nakoy pangutan na ba? Unsa man na? Kung bahay na mo ni Alice, no? Ay na lang. Ay lang pangutana diya. Aw, dili ni para ninyo, bay. Layo ra ni. Unsa man lagi na? Kuan ba? Kinsa magyamahan sa gisabak ni Miss Mara? Paghilo mo eh. Chismoso ba nimo? Hala no. Kalain sa tubag. Pahilo man noon ko. Chismoso ko ko. Ha! Kala. Unsa na kahit sura sa among dapit. Kataas nas katuigan sukat sa kong pagpiya sa among dapit. Unsa na kahit sura sa mga tao dito. Oh. Hello? Hello? Nakakita na ako sa picture. Nyon sa ikasulti nimo. Si Jerome ang imong ipadana ko. Nagkailag yun, Oo, nagkailagid ni. Kumusta ng mga salbahis? Na. Di yung mo to ba Justin ako'y kung akong pangutan-on kung kinsa yun ang amahan sa gisabak ni Miss Mara. Unsa ra maiyan tubaga? Tingnan na ako chismoso. Unya, hello mo bagid ko. Siya ang amahan sa gisabak ng Mara. Ha? Unsa tong gisulti nimo? Kanang Justin ang amahan sa gisabak din ng Mara. Sure ko, anak. Ha? Putang paragod. Na anong niabot na sa mga nahuna, ha? Basta kay mo na tinuod. Busa ikaw, panit-i og maayo ang ilang mga lihok. Bisang gamay nilang lihok. Aw. Kuan ba? Kuan. Kung sa imong nakita nga imo lang gibaliwa, Romero. Kuan. Ang paglaban ni Miss Mara kang by Justin. Ang iyang kasukong ang ipakita kang Ate Alice karon kung masipyat siya. Sobra sa tinuod unsa no? Mauna. Okay. Ebidensya na lang yun ang kuwang nako. Carlin.
Unsa man giplano nimo? Wa. Ate man na lang si ate ha. Kanara akong ihangyo nimo. Ayaw tuguti nga pasakitan na sa ni ate ang iyang kaugalingon, Romero. Adtua sa ate sa bahay, bantayi siya. Ate! Ate Alice! Ate! Uy. Agoy. Nag-unsan mo ka si Alice ka? Ate! Uy. Huwag mo din yung malak ang putahan. Ate Alice! Ate! Ito ako sa kwarto eh. Oh. Huwag mo sa si Ate Alice din sa ila. Mo'y ganahan ako. Maglingaw-lingaw ta. Ayaw pag-inom ha. Kaya mabtos beer ka. Gamay lang. Gusto ka baso lang, pero beer lang. Okay? Yes, Papa. Ano man? Di ta mamauli ka ron? Dili pa ko ganahan nga mo pauli. Mag-inom mo na ta. Okay. Oh. Dili. Noon sa ka? Hupo din. Masalipod na ng sofa. Nga naman. Niya si Alice. Ang panuway. Nasa pultahan. Mingon katong guard nga ni ara din sa bar si Justin ug si Miss Mara. Nganong niya maka? Justin, kuan. Nganong niya ka? Ha? Justin, dahil please magsulti ta. Ayaw kong ignaan eh. Ayaw pag-iskandalo din niya. Wa man ko mag-iskandalo. Ganahan man ko makigsulti nimo. Dali, dali. Dali, Justin, ayaw lang kasuko. Promise, dili lagi ko mag-iskandalo din. Dali, lagi dali. Dali ta suluyo. Dali. Ay! Okay. Panuway gini pa yan. Murag alimatok mo pilit gini Justin. Lahi sa di kalidad si Alice da. Makalagot. Kaayo ni kong hiluan sa salbahis. Samukan! Nganong gahi magikag-o? Nganong magsige magkagsunod-sunod ako? Justin, ayaw lang kasuko. O nganong di mo ko masuko? Nga di mo ko gusto nga makakita ni mo? Ha? Nganong bogo man kay ka? Na! Gusto man? Justin! Gusto gyud ka nga mapriso ko? Ha? Justin, mag-insulti naman ko nimo. Justin, ayaw na ko biyai. Please. Andam na ko musunod sa tanan ni mo gusto. Ayaw na ko biyai. Di naligi ko ganahang makakita ng naong ni mong tiguanga ka! Ha? Gusto man ka makasabot, ha? Ngawa na ko'y gugma ni mo. Hupas na nga akong gibati ni mo. Kay tiguang ka na! Ha? Justin, mao ka na rason kung nga nung dili na kaganahan ako kay tiguang na ko. Oh! Luod ka! Ug misamot ka kaluod. Kay nangambit kag batanon. Di lagi na ako kabit, si Jerome. Anong mamakak mo? Dili. Usog ka. Gusto kang gubon ako ng naong aron makamatngon ka nga wa naging kay lami? Ha? Ha? Oh. Panuhay ka. Panuhay kang bayana ka! Justin! Giyosa na naman si Alice! Da, nahinay ka na ko eh. Panuhay ba yun? Wa na siya maglihok! Dali! Mamihan na ta dinis luyos ang tawa pa'y nakakita na to! Dali! Mas ka na og suga karon kining dapita. Nausab na gid ang tanan. Mas ka nagdagong building kaysa una. Ay, nara ang van sa hotel akong gibook. Hain naman na si Ate Alice. Uy, gabi naman kayo. Wa, magyapon siya muli. Di ba siya mutubag sa kong tawag ko eh. Hain makani siya. Gulbaan naman ko ani ay. Ay. Oh, samot patay. Nanawag si Carlin. Hello? Kumusta niya? Carlin, maayo kay nanawag ka eh. Ni ako karon sa inyong bahay. Unya, nganong murag stress ka man kay pamation? Ulangan be. Wa diri imong maguwang. Unsa? Wa diri si Ate Alice sa inyo.
nakalingaw ba mo, o naglagot, o gikilik, maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!